Kay sunan ang atong sender, si Brando. Problema ba yun isa na itabuo sa kausawa o sa iyang ex? Na may resulta din sa dako problema ba? Pero aron ninyo yung masabtan na akong sugilanon, inom ko ani sa pagsugat ang tanan. I know I said that I was leaving, but I just couldn't say goodbye. It was only so deceiving to walk away from someone who meant everything in life to you. Burn from every lonely tale. I've learned I've come back to stay. Let me try again. Let me try again. Think of all we had before. Let me try once more. We can have it all. You and I again. Just forgive me, oh, I please let me try again. Do, Day, ako, tukaran din ang siya gawas, day. aw, nara day ka din ni. Wala ka sa ko ha. Tanawat tong linuag na ko ha, basig madukot to. Pasam na ka. Magpalit kong sudan. O, di ka maluto. Na, alanganin na kayong iluto itong uy. Magpalit lang sa ta. Unya na ta magluto, karon pa ni hapon. Sige ha, diya sa katanawat to ha. Magpalit kong lutong daan. Kadiyot na ko. Oy. Matra, nag-ilis mang jug ng short. Ano naram to siya sa skina? Kafiting mag-short ng babihana? Hapit alma magkitang kunot. Pita ka ng babihana. Pagkakito. Asa atong asawa ni mo, Brando? Ang palitong sudanay? Bida. Ganina, wag yun magluto. Nagsigilag atubang anang cellphone. Ang iyang iatubang anang cellphone, ug iya patong giluto sa sudan, wa na. Nana taro gikaon. Ay, sagdi lang sa nas dilya na yun. Kasi basag di. Mapas mo taan kabuang anang babayana. Ay, sagdi lang lagi. Sagdi lang. Ako lang yung ingnon akong asawa. May tumutan na nay. Sa asawa. Karo sa agudahin mo na ni mong asawa. Ngano, kasal mo? Dili sa iyan. Dili kayo sa inyong tungod kayo. May makasalay. Nag-ipo naman, mi. Ngag nag-ipon mo. Asawa na din nani mo. Nay, Pagtsur di Brando ay. Kuan ba ka ihason mang tanim mo. saan pargo, nay? May kalagot ka sa akong asawa, nay? Di lagi na ni mo asawa. Di ka kasabot. So, mabugo ka? Nay, hindi ko inahan. Kanya ato pag hindi siya nga, murakontra ka niya sa ako asawa ba? Pero may ganun siyang manginit-init ang yung asawa na ako. Murabag, nagsilo siya o nangigi ba o unsao ako kasabot. Kunya to, day, kaya ni mo eh. Di mo ka nagpalitan ng kagagsundan. Okay lagi ko. Ay, dito ko sa pikas iskina kay wa na may sudan diya sa iskina sa ato agwit. Ay, pag nagpalit ng naglutuon nun, kumauna. Ay sus. Kaon na mo on nila sudan oh. Kaday, didigam ka on. Wa pa ko gutuma. Kamo lang sa kaon. Busog ko na siya. May kaon ka to siya guna.
Nay, dali na kaon na diri, Nay. Oh, asa man day mong asawa-asawa, di sam kaon. Wala mo ko na siya gutuma. Oh, basig may unang nagkaon. Ha? Ako, Brando, mura bayag may namatikdan ko anang imong asawa-asawa. Nay, kung dili ka magasulti o asawa lang, ay nalang ng asawa-asawa kay lain kayo paminaw mo na eh. So may nakalain, anak, nga mo man tinuod. Kung sabi gusto ni mo ako ikawag, anak. Ha, pirated wife? Usay pirated wife. Pirated man na, kaya di man na original. Kanin mo na yun. Sige nga, mga oras ka. Asa lagi imong asawa-asawa, nga nuwa man mudungan og kaon nato. Ay, wap lagi ko na siya gutuma. Nga man, kay miuna siya kaon. Ha, niga niya sa. Kita gigutom na tagpinaabot niya, siya nag-una-unang kaon. Nanay, uy. Bida, Brando. Prangka pagkasulti, ha. Muragwa, ko kauyon anang imong asawa-asawa. Ugwa ka makauyon. Ngano ni Apo magkadinhi? Dilya. Dugay naman ko nagasabot nimo ba? Nga imo jud kog gikontrahan. Di gyud ka gusto nga ako'y maasawa sa imong anak. Unsa asawa? Ngano kasado mo? Oy, pagkilasilas, oy. Pahawa sa kinabuhi sa kong anak. Oh, Kay imo lang giguba ang maayo niyang kaugmaon. unsa? Nay. Unsa tong imong gisulti? Ako mo'y nakaguba sa may kaugmaon? Ha, kahilas baya nimo? Husto na, Dili. Husto na. Kanang inahan nimo ang badlunga, kay naghinubra na siya. Husto na ka na. Baby, husto na. Lakaw na dito sa itong kwarto. Ikaw, Brando, nahibaw ko kung anong wa kay ko'y respeto sa imong inahan, tungod na siyang dinadaan ako. Wa siya makauyon ako, labaw na kung wa makauyon niya. Kaya na mo. Nay, asa mga... Uy, di arong kwarto na ito. Si Arman na diya. Ay, tabot kay kasi aron ko. Ito'y pagkakidot. Brando, mula ka usa ko, mangumpra ko. Asa mga mumpra, day. Ay, asa pa sa kumprahanan? O, bito. Praman. Lisod mo sa... Ato ka mga umpras, painitan o pabugnawan. Mo ang buti mo yung kay klaro. May pagbabiti ka na si mong utot. Ang gabihan eh. Sa'yo na rin biting, no? Kakidot pa. Asa man to siya? Kinsa man eh. Kisa pa, katong imong asawa-asawa. Nanay sa doy. Nanasad ka ano na eh. Oh, wabitaw ko manghingan. Imo man ko pasultihon. Asa to siya? Mangumpra ko no. Mangumpra? Yamat. Kuyawag ko niya mangumpra. Nagsiyot ko ng piit kayo. Kapiti ka niya utot. Nung saman, Brando, huwag yung kayo na matikdan aning imong asawa-asawa. Namatikdan nga unsa na eh. Nga, wa ba na'y ismukoy istibas? Basige mo ka lang, kuana na, multo anang babayana. Ano kung kasulti ka man ano na eh? Natural. Makita man siya mga lihok. Ikaw ko, no? Huwag yung kaabot ang pagduda siya mga lihok. Wa man eh. Ah, grabe. Pag mataoy, Brando, basig huwag kay kalibutan anang imong asawa-asawa, gisurikbot na slain. Oh, nay. So, kasa mo pa nagsulti ni nanay, kanunay na nga masantop sa kunahuna ang iyang gisulti nga, basing ko nung ako'y kalibutan, nga gisurikbot na diglain ako ang asawa ang si Delia. Bawa sukad adto. Pero automatic na ako na una ba? Bantayan ako ang lihok ako asawa. Unya to. Ato na ko dong. Giday. Ay, dugayo. Ole ke, sige arin ako. Giday. Ngumpra ko na siya niya. Mahapit ko na siya simba. Musimba siya nga nag-short lang niya. Humot kayo? Oh. Ebaw, ano yun? Tawag ko na ko sa pagkito. Hello, boss. Pagito. Malakaw na siya. At ang siya diya sa may eskina, ha? Sundag yun siya. Paibaw ako kung asa siya, wa ba siya gikatagbo nga laki, ha? Ay, okay, boss, okay. Ano ba ka sa akong kisugo, ha?
Ay, okay, boss. Brando. Okay, bye. Ako rin may bawa na. Sige, bye. Bye, boss. Sayop lang ako sa kong pagtuo. Nasayop lang ako. Oh, Nay. Nade ka? Ah! Kuyaw, agad nimo. Ngano man eh? Unsa naman, na problema na kasi mong asawa-asawa? Nanay, nasad ka ni? Sana nasag ka? Kana ba may tawag sa kong asawa ba? Oy, Brando, pag mata na taos ka matuuran do. Ang magtagon ko ng imong asawa, ngano kasado day mo? Bisan ha? Napuyo naman me. Oo, nagpuyo mo, pero dili ni mo asawa. Sunday tawag na ko ni? Kapuyo! Nay. Kadito ha? Nawag. Hello? Hello? Boss. Nasundan ako sila. Usi sila. Buot mo ipasabot, may kauban siya? Boss. Usa man, laki o babae? Laki, boss, laki. Patanon pa mo. Animal industry. Animal industry. Asam sila ron, ha? Asas ka pa doon? Boss, misod sila dito sa hotel, boss. Boss, nasundan ako. Ano niya, naibawaan mo kung asa sila nga kwarto, ha? Boss. Hanggaw! Ha? Ingon ka, ay mo na sundan. Nga, wali ka mahibaw asa silang kwarto, ha? Hindi mo ko pwede makasunod, boss. Kaya ako naman usa. Huwag mo kita ang checks. Nga nung wa masat ka magda. May budget. Makakidot pwede mo eh. Imuntang isundog-sud. Boss, hindi ka malaka, boss. Kaya magkita rin sa akong namutagan ko. Asa sila kwartuhan nun, boss. Makita na ko sila diri, boss. Sige. Yun, asam silang mutilan no, ha? Sa Heaven Paradise, boss. Mata, heaven, ha? Heaven, ha? Paradise pa? Sige. Wata ko niya. Naano ko niya, pahingon. Ha? Sige, bye. Animal ka niya. Animal ka. Ay, unsa ko no? Nay, naapadi ka niya, Ray? Oh, kay nilakaw day ko. Asa imong asawa-asawa? Pasunsan ko, Ray. Sige, diyan na ka. Oy, Brando! Asa ka, Brando? Oh, ay, asa makatusya mo ro magdagdali. Unsa magkay nahitabo? Huwag ginoon ko maglangay. Giadto dahil ako itong motel nga diin sila nanood. Kunya, pag abot ako dito, asa naman to siya? Mo siya kay naaral sa gawas. Boss! Boss! Diri, break ka. Boss! Amin ko, boss. Boss. Nara sila niya, boss. Ay, kana, boss, ay kana. Kana makita diri sa may entrance ba. Diha sila nanood. Oo ba? Kaya na. Sudlo na to. Babes, upa ka mo man diya, babes. Gaya, eh. Kapurado sa di mo, babe. Kaya sa naman man tao ligo, eh, bida. Bida rin, Vicky. Ganina rin kung napanikad ni mo da. Pa. Okay, babes, dali na. Okay, tangtangan to, alin na tapis. Oh, wow. Wow, wow. Kagiluho, no, babe. Sus. Ilukan ka din nakita. Natural, uy. Ay, uy. Ganahan eh ka niya. Susupon ta niya mong liog na pipili. Karoon na sa pagkino, ha? Sakpo na mo sa hingkid niya. Ikaw, ha? Brando! Ano yung mga ki? Brando. Mo din na yung mga gikabuangan. Hinungdan nga mo simba ka, mag-short lang, ha? Mag-impra ka, mag-short lang, ha? Asa ba kinuparan mo, ha? Dong ka na nga. Mahis ko sana sa bahis. Kanang, Ay! Ala, Brando. Nagtumo ka mo sundi, ha? Nagtumo. Ba't yun na rin mo? Brando, ayaw! itong Ayop ka
Babes! Bukan mo ni Mala ka? Ilang mo salbahis ka! Mapreso ka, hindi mo kipuhan sa kong babes! Kung ano mapreso mo ko ha? Imo kong traidoran! Tingalit kalimot na nga di takasado, Brando. Hala! Ug mahimo kay nako nga di taka ang kulong nakapuyo nako. Mapreso ka! Agoy! Mapreso ka! Usa? Inuo ko! Wala ko problema ron kay nalimot ko nga dili man din mi kasado. Usaon man din ako. Mapreso di ka ko ani. Sa pagkakaroon ni ako sa presento, temporaryang depreso, absoluto ka kunanay kong kaso. Usa man kung kamoy pasultihon, usa man buhaton na po na tabagitaw ko ninyo, be. Usa man, Brando. Good morning! Salamat, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Lord. No? Oh, sa tanan na ito mga Sodias Toledo. Good morning yung tanan. Kuya Nick Pipito. Dudong GR Pipito. Good morning, good morning, good morning. Sir Ricky Asnar. Kumusta ka diyan, Sir Ricky? Vice Mayor Choi Asnar. Sir Ryan Kangki. O si Ma'am Casper. O si Atty. Ibon Bapo. O ni Vice Mayor, ni Mayor Sam Golias. Congresswoman Ria Golias. Gobernador Gwen Garcia. Good morning ni Budia. Gob. Congressman PG Garcia. Good morning natong tanan. Sa tanan kayo nga namati na to, good morning. Uy, ala! Ay, dahil, unsa na ginawa mo? Shout out sa to ng mga nigamit ug nipalit sa Don Pepe Tablian. Thank you so much! Okay, salamat kay Inday niya, mga bata. Iniglakaw niyo pa daw eskwelahan. Kinalam, inom yung doon pipit tablia para energy. Para energetic kay mo bag... dili sa kuhan. Sa klase ba? Kanang abti kay mo tubag-tubag ba? Kung mo inom mo aning ato doon pipit tablia, pwede po mo mga dagko. Mo inom mo ani. Kay wa naman ni kolesterol. Gikwaan man na tong oil. Ang doon pipit tablia na to. Pure yun siya nga si Kwati para sa mga Pilipino. Okay, Ate Pres? Okay, Ay, ako pasalamatan ko na itong Salamatan na to si Cap Hi, Brian. Kirk Brian. Kirk Brian Inayawan. sa Inayawan. O Si sa tanan taga Inayawan. akong Brad, amigo na ko, bana ni Inday Ibon, si Sir Jaggy Haka. Good morning ni Buha. Jag, good morning sa tanan na to mga suod. Si Clifford, Barangay Captain Clifford Dinyal. Good morning ni mo diha, Barangay Captain Clifford Dinyal sa buwan. O si Barangay Captain Serge Okanya, Sergios Kanya diha si sa... Sergio kanya. Iso ni Nilo man din. Oh, iso ni Nilo. O di asawa ang kaliro. Good morning naman diha Kap. Og ni Barangay Captain Grimar Bariti diha sa Buhisan. Ni Ma'am Rachel og ni Sir Alan Aboton og ni Pari Toper. Good morning ninyo diha. Tagiya sa Richie Anal Rosbeck Shop. Thank you kayo. O Salamat kayo. pasalamatan usab ang gatong si CTO sa Cebu City Gulyat si Marcial Bakita o si Lariusa sa maayo nilang pagtabang kanamo. Thank you kayo gyud ninyo. Og si Kapitan Oo. atong suod kay natong Kapitan Ati Pres sa Bilisan Bohol si Ay! Tudong Albert Bupat. Bompat. Good morning O si mo diha Ma'am dong. Joyce. Gaya. Ma'am Joyce, good morning mo diha sa iwang mga anak sa tanang mga katawan or sakop ni Dong Albert Bumpat. Sa tanang taga Bilisan. Tagabilisan. Bohol. Thank you kayo yung tanan diha. O Salamat. ang amo ding mayor barangay kapitan sa Puok Talisay gayat si barangay kapitan Quinco Manuel Oo. ni Consial Pasita. Kunsel Pasita. Oo. Good morning diha Kunsel si Monsignor Peter Dijos. Good morning nyo diha. O Sa ni Father tanan. Josue, taon na taon ng kagreet la Father Joshua di ay no. Father Josue Cadorna, Father Dondon Barok, Father Ray Umabalin, Father Darwin Gitgano, o ni Father Randy Figuracion, o ni Father Andy Satura, Father Tami Ogpo, o ni Father Peter Montiron, o ni Bishop Ruben Labaho,
o ni Father Jonas Mijares. Father Siano mo diha sa Liluan, San Vicente. Good morning inyo diha tanan. Kita ba ka itong cucumber nga gi-harvest ni Father Josué? Oh, pagkadagko, uy, nindot. Lami kayo. Pwede makilaw dito. Lagi, kanang, Lamig kayo. ang bilib ko, kanang mangamot ni Father Father Josué. Josué, no, kay, buhi kay siya. Kuha na siya ka ng murag swiltig mga kamot kay iyahang mga manok, nindot kay may tubo. kayo, oo. Ang iyahang mga okra, nindot og Sa tubo, farm tamatis, niya, may nindot. kayo. Oo, niya ka na sa iyahang mga kanang dagko, bitaw nga kalbasang puti at ipres. Oo? Upo, kada mo, sus, nindot kayo, pero buyag lang. Nindot daw. Pero buyag sikwa, tanan. Kanang Good bilib morning, ko, Maria. buhian, munik tao nga kanang, buhian og mga, kanang mga sanong bitaw gulyat. Tawagan natin, Pres, green thumb. Amar na over siguro na, bam? Watay ka. Gared. Green, uy, tanong ko, marid man tayo. Oh, labi-labi. Si Father, katong sa punta bitaw, bam? Katong taga inyo, ha, bam? Si Father, si pangana tong pariya nga, buhian sa kay siya. Tagay-natilan to Oh, siya. buhion kay siya mga kamot. Siya may nagtanaw ng mga lubi diha. Oh, diha punta? Lourdes Paris. Oh, siya sa, bao na si Father, si ito yung pangana tong Father, ay. Kalimut ko, oo. Oo, basta bao na siya, basta pari. I-apple na lang gulian. Katong mag-invite ka niya atol siyang birthday. Oh, si Father, siya to. Junald Concha. Junal Concha, good morning mo diya, Father. Kura paruko Oo. sa Islob, karong 29, diin mo entertain ka mo sa mga bisita, yung man sa paniud to. Thank you kay Father, ha. Salamat kayo. Og assistant nga pare usab si Reverend Father Red Rosales nga mag-birthday anang 26 una niya adlaw. Sa tanan, nga namati. Uy, si Father John Parajang diha sa punta. Good morning di diha, Father. Sa imo ang mga tao pa din ha sa punta Precious. Siya mo ay ato karong kura paroko diha. Oo. Salamat kayo. Okay. Okay, og pasalamatan sa nakugulyat ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic para sa atong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pagtumar kada adlaw, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na kada og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa di uto nimo maog hapon, usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Maog hapon ini gabi. Inom na kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule una ka mukaon sa imong panihapon. Ug alang natong na problema sa kidney, doon na makasulbad ni ini. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, imna nimo kini sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance. Ayo kalimot alang sa tunggid ni ha og UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanang mga tao po diyan ni Father Lucas Inok diha sa Lamban. Salamat kay Father. Og sa imo mga sakristan sa tanan gayud og sa tanang mga tao nga migamit sa tuang Sed Liniment Oil. Thank you gyud kay ninyong tanan. Salamat kay sa paghimo ninyo number 1 sa atong number 1 nga plus nga tinuod gyud mo wagtang sa ato ang mga problema panakit sa kalawasan sa varicose veins, katol-katol, panuhot, pabaol, unya butod sa tiyan, unya labi na gyud ning kaning mga katol-katol sa atong labi na gyud ang kanang ilikay ta sa dinggi mao gyud importante rong panahon na nga ilikay ta sa dinggi aning Sed Liniment Oil kay mao ni hadlukan sa mahadlok ang mga lamok aning mutugdon sa atong panit kay tikangkang man sila mo na nga kinahanglan kita mugamit og Sed Liniment Oil kay usol sang dinggi karon kinahanglan nga manghaplas kita buntag inigbata na to haplasan na to atong mga anak unya ini kagabi di dayon tog haplasan po na to atong kalawasan para muwagtang nga to ang mga pamaol panuot sa panakit sa kalawasan unya varicose veins kadi nga to ang mga dysmenorrhea sa kababayan haplasin na ninyong Sed Liniment Oil nga anar na to mapalit sa butika di ba kayo gili
Butika na gyud. Mao gina diha magigala, mga igsuon na mo nga tigabitan, mga suki na mo sa seed liniment oil, no? Butika na gyud ta, butika. Mao gyud na importante gams. Ay gyud taon na nas gawas. Sa murag hapit na sana mapapas ka na nas gawas kay nga surrender mo sana siya kay wa may epektibo gyud, di man epektibo dia ilagams. Muna sa butika lang gyud ang seed liniment oil, no? Nya mo to gams ato igrit at ato yung tigabitan ani. Si primero si Luis Maninggo. Ingiga Luis Maninggo. Si atong mga suki dia. Si Louis Berbijo. Elmer Canlom o si Dini sa Biluna sa Hagimit. Ako lang ni Malikon sa Hagimit. Daghan kayo salamat nyo sa pagsalig nyo. Labi na gino panahon na magams ka. Panuton ka. Pamaol. Ay katul-katul. Wag kang dahil na. Listen kayo. Grabe basta. Seed liniment oil. Nya sa Facebook, bisitahin ninyo ang page sa Seed Marketing. I-type ninyo ang Panyawan Herbals. O kayo kalimot nga i-like ang page. Makita dito tanan ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po sa Shopee. Yehey! Okay. Shopee, hindi na mo maglisod. Okay, dahil salamat. Din. Okay, ma'am. Salamat usap kayo. Usbon na to ang ato ang celebrity kutik beauty so para magpabilin ang ato ang kutis nga batanon younger looking kutis artista kita alang nini ato ang paggamit ini tungod kay dula kini mga sangkap ng glutathione papaya extract alang sa ato ang mga pugis-pugis sa mga temurang mga akap dula kasi kanay mga moisturizer alang sa ato ang mga kababayan no bisan sa mga kalalaki na mga kabataan celebrity kutik beauty so labi na ko ang giawag usabi ato mga sa mga grupo sa mga security guards sa usa ka bangko DBP nga maghuwat sa ato ang tulumanon no kanimo diha Sir Jeffrey Sidini o Sir Romel Bisari G. Andrino and Roger Quintao. Salamat kayo imong sab sa ato adi mga tigpaminaw sa parokya sa Alcoy Mr. Rufino Peliaso President sa Santo Niño Chapel o Ramel Ritardo President sa Worship Committee kauban nila ni Menardo Catolpos. Salamat kayo. Na si Mrs. ninyo ato nga kaabanan diha sa parokya. Said celebrity kutik beauty soap. Salamat. Okay, salamat kayo. Unya sa tanan gayod, Ate Pres. Mana ka no? O sa tanan itong mga kigsunan, wa masayod nga nung masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst o constipation kada tungod na sa mga toksin nga nisud sa atong kalawasan. Kay kaning toksin mauni siya ay kontragyo kayo sa atong kalawasan. Musud na gali na siya ay madaot ya to blood cells na. Unya nga ato namang blood cells mao tinghatod sa oxygen, tubig, nutrients sa atuang kalawasan. Busa kung madaot na gali na atong blood cells mustiki umulapot ang atong dugo. Mao nang masakit ang mga inana. Mao nang inom gitag G-detox. Kada adlaw usa ka kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon murag ato rang maintenance. Pwede ra sa kaminom ani kung do na kay maintenance. Pero kung do na kay balatian katulog yun sa usa ka adlaw kay inom buntag udto hapon. Unya usa ka oras sa di pa kamukaon, imna na itong 8 adto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Busa kung gusto ka mawagtang ka ng mga toksin sa imong kalawasan nga mahinungdan sa imong balatian o karon ligon kadunay ang atong vital organs inom kita matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 butang-tang sa toksin sa tuang kalawasan. Okay, Ate Prex? Okay, ang sender na ito karong adlaw, Goliath. Atong bulsinder si Brando. Brando Bandido. Problema bam na kay Brando ba dito na kay problema ang iyang problema ba Ate Pres kay Dani ang iyang kapuyo na kabit Ay. karon iyang nadugaban Ate Pres karon na preso siya ang iyang problema kay nakalimot siya nga kuan kanang unsay pangalan ni o dili din sila kasal siya asawa Live-in lang? live-in lang ang iyang kuyawan kun iyang mabisilto baka taon si ani Mapriso gitingali na. pero kuan man kanang bitaw no kay lisod man Dunggab man. nya di man mo wa man mo gapuyo wa man mo gapakasal gyud Magkasal, di siya magka-claim nga yung asawa kay wa kani anak mo babae pwede ra ba tika di tika ang kunon Oo, kinsa ka correct. Oo, tinuod na. patay ka na Brando saon lang ana nimo dong Wa na lang unta ka mo kuan o kanang panulis na ang Brando dito Kay liso na kayo.
Inana ba? Imo lang tatong gistoryahan. Pili imi day. Kay lison mo kayo day. Magsige kong kuan mo niya na. Sige kag kamang-kamang ani mo ang lalaki taon. Pili imi duha. Kung kinsa gyo imuha. Ayaw mig ganang. Ayaw pamangka sa duha ka ilog. Mao ba? Oo. Mamangka ka sa duha ka ilog. Maghisgot pa pagpili. Kanaabdan ngayon ganun sa kwarto. Maghisgot pa pagpili na mo dahil. Mao sa lagi. Oo. Sakitan sa siya. Kay siya mo ko'y buhi sa mabay. Mao na. Sino mo ba? Ako sa paambitan dirilan pag-usab Sige bang. Gibasa naman nato ni sa una, pa nato ni balikon karon. Balik ka, Bam. Panultihon 5 kapitulo 3. Ang mga ngabel sa daotang babae tamis sama sa dugos ug ang iyang mga halok haut sama sa lana sa olibo. Apan ang kahuman aning tanan ang ibilin lamang niya mao ang kapait sama sa panyawan ug ang kasakit sama sa samad sa espada. Dadoon kaniya ngadto sa kalibutan sa mga patay ug ang dalan ngayang gilaktan mao ang dalan sa kamatayon. Mao ni nagkaingon ni Inday kay nakigrelasyon man siya sa duha ka lalaki. Ang kana sa Tagalog gulyat pahamak siya mo ipasabot kaning babae. Pandamas Ang dukot. problema ani. Ang problema Nakigrelasyon siya sa laing laki. Wa siya may gugma sa iyang kaliliin. Siguro. Oo, wa siya may gugma. Murag Nya kuan mo ko din ni Ate Pres. Kanang iya ni ex sa una ba? Ay, oo. Oo, ex niya sa Pero una ba? inana baga, nakigbalik ka, bisan pagani kung imureng ex, kung wa kay gugma na, di ka makigbalik. Diba? murag ipangwanta lang ni niya. Naamag na gyud siya gugma Ate Pres. Napatingali, napatingali, kay nga naman. Pamino na ko gulyat murag ipangwarta ra niya ni Brando. Brando, Kailangan tinoda. ni trabaho. Posible. Bitaw. Murag ipangwarta ra niya. May tungod ani niya ang kahimtang karong gulyat. Dili kayo ko kahatag sa kong ideya kay magkinahanglan yun na siya abogado lan. Kinahanglan gyud ka. Wala kayo ko Wa may kalibutan na doon, Brando. Unsay mahitabo nga inana, imo ang kalibin nya nakita nimo nga na nasakpan gyud nimo nga naigi kakuan nya imong dugaban. Wa may kalibutan na doon kay gawas og duol ka ni Atty. Rufil Banyok kay tagaan yung idea o saon nimo ana. Mao na siya. Mao nang Pero- gilisod kayo. Mangay na lang siya, pero namatay ba? Ay, gano? Wa na hospital Ate Pres ang iyang Imo dugaban. na lang Okay man nun. gastuhan tingali, unya, nga kagpasaylo, aron, ug palitan makihade ka. Di ba? ang akong yung Kuha na lang ninyo, sabot na lang. Ang ako ikatambag ni Gulyat no kung mao man naman ang tanan niya problema magmatngo na siya sa laing babae o sunod nga babae nga iyang ikarelasyon. Ana. Ang maayo tingali nga, Boga niya ba yan? Boga niya, ilit ko niya, ganahan Sige, ka, ganahan kana, mo ka, kana, imo, imuhan lang. dito na lang ka. Dito na lang ka. Diba? Ah. Aron, lain man kayo, Para makapangita kung babaeng tarong. oo nga, kanang, diri gud Kabilis ako, balay. oo, ana na lang. Swerte gani nga wa pa sila magkasal ug wa pa sad sila mga anak. Tinoda. Buwahan ingon ani karon nga ayaw na lang na siya baliki ka dong sa ako nang gingon. Tinoda ay, Brando, ay na nabili kay Silya ay. Kay Sa Lison ako na. nang gingon, wala kay ko ikatambag sa imong problema kay legal matters man kana apan partiyo niya sa imong kasing-kasing sunod pagbantay na o pili agud ang babae nga dahil lang pagkapasa ng lamig legs oy lamig short lamig naong kung namo Ah. mo nga kanang naikabilin Nindot man sa gitong lamig legs, kay lindutan aon. Tinoda pa rin Ate Pres. Lindutan aon ba? Kay Glig sa Gay, Ate Pres. hayahay ba? Hayahay, Tinood. lindutan aon ni mo. Pwede inib. ano mo dali naghangin. Mas lindo bitaw puti, bam, kay bisag paungon ni mong suga sa Ate Pres mo amag. Ayaw kong example. Lain na. Ayaw ko. Di kay ko magkaputi niya. O, lagi. Kada imong legs puti pa kuno sa white blood paper kadang. Kanang ingon Gulyat, kanang nahitabo karon niya madabas na nang giingon nga kanang gwapa pero ang batasan dili makaog ero. Apil na siya ang babae. Dili, burag dili siguro kay Oh, Andrea. buutan man siya. Oy, Ada kakuha lang gyud niya ba, nakigbalik siya siyang ex, mao ra gyud na. Pero buutan man siya, may man. Dili mo May man siya mo taga ni Brando, palitan sudan tanan pero unya kay buotan nga musukol man sa inahan ni Brando. abo ba Wa isuka. man, basukol. Galing. Musukol. Ang inahan, nakabantay lang nga, atog mangumpra, short nga, piit, Piit buka kayo. kayo. Ano ba? Duda siya. Gaduda. Doon na may inahan nga advance kay thinking. Advance kayo eh. Kato rin ingon mo itong babae nga wala sa kuyon pawanan siya dire. Oo, kana. No, kato. Kay dito bag siya, kay, ingon man, nadugan man siya. Gibitaryuhan man siya. Oh, basta nga Wa ko kauyon. Basta nga ako ani Brando nga
doon na gani kay hinigog masunod kanang ikabilin og payag Bay. sa mga katigwangan pa. Oo. Ikabilin sa imong mga anak kung naa na kay anak dili kay niglakaw nimo gisurik bot ang imong kwarta nga kita nga nagagastog lain. Tinuod ay lain paminahon po nga anak ra pa po sa bahay nila, di ba? Uy, dito man sa hotel niya abte. Sa hotel? Oo. Sa hotel. Sa hotel La itong dito sa bayan, Ate Pres. Ugon sa gani lakat humanan ni kasugulyat kanang litan og di siya Sa mapriso. hotel man dito gisa ano? Hotel sila, Ate Pres. Iyang gipasundan. O kung sa gali, mahitabo, nin mo man, hawa sa kada sa imong problema, Brando, o wadyo kay ingnon ta para, o si tawag ka ng, kuan ka ng, dili pa ka mo buon ba, ka nang dili pa siya mahimutang. Ah. Ayaw na, katungi mo natin para sila, ayaw na nagbalik eh. May password rin Jojo, nakabubuo na. Oo, Ha? para Gitaas niya oy, wa mo bun. Gitason. Gitason eh, mo bre, dili mo po. Tason. Prayer mo kahit. Pero di mo Preso gini siya. Preso gini. Sagot saan Oh, ba? pero sa ako nang gingon, Paano ni? Attempted border ba, Bam, no? Mao ni Bam? Ah. pero sa ako nang Attempted border. Pero sa ako nang giingon kanang naang magpananglita magkasinabot sila mao na to nga pangita og babae nga tarong. Og dili pa ka makontento. Ato ako sa bahay magistorya kana. Magluto ko ginig-nig brad. Salamat ka wala natin sa lumanon. Good ako ang paso, Tihon.